Oh, wow, kalami. Wala pa ang ilaga wa katultol, ako pa nakatultol nga mas. Ato na ko ang mga dito na ba. Hello, what's up mga choy? So karon na napunta diri sa bukid. Ngita na butag kaayuhan. Daghan kay nangutana ni mga choy kini akong costume. Pangtaming ni sa kanang kubra kay para ang kubra mahadlok nako. Ay di muila siya ba nga igsuon mi kay ngano naaman po koy bukad-bukad diri. So karon mga choy tangas ta diri mga choy. Makilid ki diri mga choy na ako sa kasambagan mga choy o kita mo ana mga choy. So utas libon mo. Ligid gini ron. Lah, may kapayas. Hinog mga choy, may kapayas mga choy, hinog ko. Tawa. Hala, kita mo anak mga choy. Hala. Agoy. Arit ka, magmukbang tani mga choy. Atong atoon mga choy. So karon mga choy na nako diri sa bungtod daw. Kita mo anak oh. Ug mutangas kita sa bungtod mga choy. Lagi tay makitaan mga choy. Ya dili na to ang tanom. So kita mo nag-harvest. Basig na nagakita na ko diri ba biskot. Ato na ni ko ang mga choy. Lami na mga choy. Oh, wow, kalami. Wala pa ang ilaga wa katultol, ako pa nakatultol nga mas. Ato na ko ang mga dito na ba. Hala. Wow, amazing! Kahinog! Oh, lami ang mga choy. Wow! Mukbang ko na yung mga choy. So karon mangita tagpisto mga choy kay ako ning imukbang. So let's go! Kay balhin ta kay makit antas tag-iya. Oh, karon mga choy na nata diri. Nibalhin ko dito kay mahadlok mong gustag iya niya ang kubra mahadlok nako kaya namte costume pero ko na sigpungutan gilamok nako sa sigpungutan na una ako ni ani costume ni nako ako ni sinina so karon magkakaon na ta lo awa lo kaon daw nga choy siyempre, di ato ni luang liso kay laim sig kanon nato. Pait ning liso. Pait pas paliya. Ibong tog ilagga ron naunhan ako. Ay laga mahilak to kay nauna ko. Sa tag-iya lang ni kay basig maapsan ko karon ba. Maapasan ta. Tag-iya lang ni in kasog ngita siya niya na ibilin usa kahiwa ba. Naging tag-iya na.